Dang! What is up mga kailong? And this afternoon we're going to Benavo. Ang tao sa'yo nadara. Uyoy, karon na siya napot mo. Grabe, di ka napit ni Unsa. Ano mo? Ano itong bata? Ito ba? Pabot yan ang tao kabi kung nagsunod ra. Una po na, marami na mag-ingon. Una, tagapo na. Tara. Sibol. Betang seawall diri ah. Ito ra. Sa Ito, baka ito. Dala dito ba, mana? Pato. Oh, bato. Asa mo ni pre? Anapo. Ay, Tagom. Ito ra. Dito ah. Ah, sige, sige. Tara. Tama dya. Palawan bay kog mga ni bay. Tara. Nay. Oops.
Yaward. Ano na, Pep? Unahan daw. Sana daw tas unahan. Bantay ra ka ko lasa diri ang seawall. Yaward. Wasin dari mo tanah daw tas unahan. Yes, excuse me ya. Pwede mo tanah. Asa dire pit agiw nang padulong seawall. At ito, Dire. Ah, salamat. ako sa tumoy, straight na mo. Ah, sige, salamat kaya. Camping mo, pinay manggunay kung tuloy dito. Ala. Salamat, Chatra. Tara, unahan ta. Yaw. Asya, magamping mo kay dami manggunit og tuy-tuy dito. Gago, masik ikaw tuya. Ala. Hoy, nagtawag na sa mga ka-birds ba? Uy, naipadulong dara ah. Pag-anda mo ha. Straight bitaw yan. Daggan kay dogs ba eh. Bantang ka kaya itong tail. Anak nyo. Tara. Padulong na may sa seawall. Tara, dire-diretso ra guro ni. Pag-entrada, ano ka mga bago ya? Tara. Ah, may seawall. Tara. Mo na dire. Arats. Nga naman. Wala ko dala ba ya? Naon sa? Patay. Be.
Ah, dara deh ay. Mo deh dire. Ano ba wala may ano dire ba? Puros man ni truck. Ay. Dito dia. Nambak na ni. Pero mag-20 lang ba? Isang ako mo. Balut. Ha? Unaw na to siya ba eh? Oo, migo na to ko. Aturan na isog sa unahan. Saan naman ni Dri ba eh? Mama! Ano? Yan apa dyan ka ng batse ni ka abatonahan. Bye! Ang delikado ato ba eh, huwag ka nang naimuatang sa unahan ba? Naka nang mga magyaga-yaga. Mga butong headlight na bagus. Abot ani sona, ano po yung tingawan eh. Ha? Napagawan, madit kaya kianan dia, babalik na po dulu. Gago na, wait na po ng buang. Wala na po siya. Bulat. Awang langit. Hoy. Tol. Awang langit ba? Jimo, breeze na magoro ni bay. Tawa na purang isa jud.